Hi, hello. Dahil isda nga nakuha. Nakuha may isda. Kuha may isda. Tayo na isda ah. Tinga, tinga. Ha? Basta magkuge, makaage. Tinga, tinga nga isda. Iskay kadog dagat, guys. Hello. Ari ra kumagi, hadlok. Maju ari kay dakog kon. Alagi. Dia lagi. Kare? Akan ni lagi kita po. Post man ni ko andi di. Ini trabaho. Ado gani kay gibutang ana lang. Kay kadug dagat. Kanang batuha daan nagdyan ana. Taas gani sa una. Iskay kadug dagat ay. Ah, iskay. Wa man lagi mo mangwan tiyo. 9 taon. Eternity later. Guwapa lagi gapon. No problem. At least na ay paan kay wa tay paan. Tani ang mga bisita nawa, mga bisita ja may manghipos. Mga buotan, mga kugihan. Kani kay mularga na man ang BP. Mularga na ni Manila, maayong pagbiyahe Inday. Oo, oo nga, mga gwaping sa mauwa ano. Ano ko kung to yun dai ako. Ah, tarawa. Na, tani. BFF mga gwapa. Pupunta na ito ng Maynila ha. Bak Tagalog na ako ngayon. Namunod ko kaya lang video kay Bisaya man ana na amde pa follower Tagalog. Kitiksan ko agina ko. Hindi ako makaintindi sa. Wa mo ko kay mo ana kay follower nga Tagalog di ay mo ko Tagalog na ko karon balag ko nung ko ang sa kay masabtan namunod ko ganahan na. Nakaimo na maka YouTube day. Apil ako ha. Mo na pag-subscribe. Subscribe na ko nimo. Very good. Thank you. Oh, now, tingnan mo. Tagalog na ko ngayon, ha? Nawa mo ko kay Bong na adi ay. Namunod ko. Wow, matagal. Kayo ko makasabot. Ano, tagal. Nahala, padayon mo. Sorry, manhinay kang tandaan. Di ko makasabot. Kanang sample na niya sa mga action of mga founder. Kasi nila, ato ka mo, di pa rin. Mayong pagbiyahe siya. Salamat. Pohon, makita na kita po. Eh, ansaan man na bugat na imong kuan? Bugat na imong lubi? Salamat ha. Ihatod sa ninyo. Deng. Di man sa lubi bugat ma. Di ato naman kaya na nalang oy. Ako rin hatod na. Lubing, hatod sa ubos. Di, pagbaklay raman mo. Sagdi raman na kay kaya naman naman. Pwede magkana si Bupang. Mau ba? Ano lang na siya kay ay si siya kay na ay vaccine. Ansa katong? Ba. Si Bupang pa na ginagawa vaccine. Ah, today. Pero ako na. Salamat ka ato. Na init ra ba na diha? Salamat. Salamat sa Salamat sa bisita. Ayo-ayo ang day. Salamat. Happy trip, mayong babiyahe. Ano na, ato na isira day kami.